Kini sigari lumantam magpaabot kaninyo ni inim teksto sa Biblia. Mao kini ang gisulti sa balaang kasulatan. Ang lalaki dagway og himaya sa Dios ug ang babaye himaya lamang sa lalaki. Apan buot ko nga inyong sabton nga ang ulo sa matag usa ka lalaki mao si Kristo, ug ang ulo sa babaye mao ang iyang bana, ug ang ulo ni Kristo mao ang Dios. Dili kinahanglan sa lalaki nga magpandong siya sa iyang ulo. Sanglit dagway ug himaya man siya sa Dios. Apan ang babaye mao ang himaya sa lalaki. Kay ang lalaki wala buhata gikan sa babaye, kundili ang babaye hinuon gikan sa lalaki. Ug ang lalaki wala usab buhata lang sa babaye, kundili ang babaye hinuon lang sa lalaki. 1 Corinthians 11:3-7-9. Busa kamong mga asawa, kinahanglan magpasakop kamo nga masinugtanon sa inyong masigka ba naingon nga sa Ginoo. Kay ang banamao ang ulo sa asawa. Maingon usab nga si Kristo ulo sa iglesia nga mao ang iyang lawas, ug siya mao ang manluluwas nini. Maingon nga ang iglesia masinugtanong nagpasakop kang Kristo. Sa ingon usab ni Ana, ang mga asawa kinahanglan magpasakop nga masinugtanon sa ilang masigkabana sa tanang paagi. Ephesians 5:22-24. Mao kanay ana sa kasulatan. Daghang salamat sa inyong pagtanaw. Palihog, like and share.